Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, Jesus saves. Hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, Jesus saves. See the sky alive with praise, melting darkness in its blaze. There is light forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, Jesus saves. He will die our burden bearing, Jesus saves, Jesus saves. It is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves. Rising up so vast and strong, lifting up salvation's song. The redeemed will sing forever, Jesus saves. To the family, we're glad that you have come to share your life with us as we grow in love and may always do what God would have us be. A family always there to be strong and to lean on. To
Bible Baptist Church, Mactan Sibris. Salamat mi sa Ginoo sa kanunay ninyong pagsubaybay sa akong 15-minute Bible Truth online broadcasting ministry. Kini among gibuhat niya lang sa kahimayan sa Ginoo o garon sa pag-share sa gospel o ang ihang pulong maabot iya sa mga katawhan nga ninghanglan og kaluwasan. Nining adlaw atong hisgutan kini sa Proverbs chapter 9 verse number 10. Ingon ang pulong sa Ginoo, "The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the holy is understanding." So atong hisgutan kining kahadlok diha sa Ginoo. Of course, daghan kay tayo kabalak-an diri sa atong kinabuhi, labi na gid karon sa ang panghitabo diri sa kalibutan because ani na virus. Ang tao nahadlok gid diha, no, nga nahadlok gid siya, in other words mamatay. Nahadlok gid siya kay mao mo nay mo ending sa atong kinabuhi. If ever matakdan ka na nga virus, so of course mamatay jud ka. Mao na ang pinaka number 1 nga gikahadlukan sa tao ang kanang virus. Kanang virus, walay laing nakakita niya na kung dili ang Ginoo. So dili nato na dapat tutukan sa atong kinabuhi kanang virus, kinahanglan tutukan nato ang Ginoo nga dapat atong kahadlukan nga maay patay sa atong lawas o ang atong kalag. Kinahanglan nga number 1 atong tagaan akong patagad kining kahadlok sa Ginoo aron makabaton tag wisdom diha niya. Kay the more nga mahadlok ka sa Ginoo, the more nga imuhang kinabuhi ba nga gusto ka nga naa ka sa Ginoo, dili ka ganahan palayo ka sa Ginoo kay uwa kay Ginoo amo kay mahimong tao. Unya uwa ka sa kay Ginoo, of course mahadlok ka sa mga pangitabo karon sa kalibutan. Kay by the grace of God o i-allow gina sa Ginoo nga matapdan ka na nga sakit wa gyud makapubungan na. In other words, walay nakakita ni ana nga virus ang Ginoo ra. Karon tulo ka butang atong dapat tukiyon karong adlaw nganong mahadlok man ta sa Ginoo. Nganong makabaton man ta anan dapat nato nga itapuag akong pagtagan kining hadlok nato sa Ginoo. Number 1, because kinahanglan ta mahadlok sa Ginoo because siya ang atong manluluwas. Walay laing manluluwas diri sa kalibutan, gipadala ang Ginoo ang taong maluwas. Mahadlok ta niya kay ug dili ta makabaton niya nagahadlok, no? Nasayod ba ta nga siya gid ang mga manluluwas. So kinahanglan gid nagaag akong kahadlok ang Ginoo sa atong kinabuhi nga Lord. Ako'y mahimo wa ka. Way mahimo nga akong kinabuhi kung wala yang imong giya. Walay mahimo nga akong trabaho, nga akong panginabuhi kung wala ka. So kung naa kay kahadlok sa Ginoo, of course maampo ka. Of course mubasa ka sa ihang pulong. Of course kanang mga butang nga imong buhaton nga dili uyon sa kabubuton sa Ginoo, dili kinahanglan i-allow nga mahitabo sa imong kinabuhi. Kay the moment na imo nang buhaton, daghang konsekwensya sa mahitabo sa imong kinabuhi. Dili lang ikaw, lakip ang imong panimalay. That's why mahadlok ta sa Ginoo tungod kay siya ang atong manluluwas. Ingon ang buhat 16:31, tumuo ka ni Ginoong Hesus, ikaw maluwas ug ang imong panimalay. Kinahanglan mo tuod jud niya, dapat kita natong hadlukan nga dili na ginanat dapat ibaliwala ang Ginoo sa atong kinabuhi. Mahadlok jud niya kay dili man ang ato ang pagkamaayo ang mo-determine ng kinabuhi kundi ang pagkamaayo man sa Ginoo. That's why ang atong focus dili sa kalibutan ng kahadlok kundi langit tong kahadlok, mahadlok ta sa Ginoo tungod kay siya mo dala nato sa impierno dili ta mo diha niya. Mao ni number 1 atong kanang hinumduman sa atong kinabuhi ba nga one of this day ang tao mamatay gyud. Always remember kinahanglan mahadlok jud ka sa Ginoo kay wala ka ana nga kahadlok no dili man ka mutuo sa iya. Dili man ka musunod sa iya o dili man ka kanang maminaw sa iya ug wala kay direct minta nga kahadlok da sa Ginoo, baliwala ra nimo ang pulong sa Ginoo. Pero makabaton gani ka ana nga kahadlok no, the moment nga makadungog ka sa iyang pulong imo gani siyang tuhuan. Kay nga naman mao man guni bulangkob sa eternidad kanang imong kahadlok. Ingon ang buhat 12 buhat 4:12 ingon ang pulong sa Ginoo. Sa buhat 4:12 atong tanaw na. Buhat 4:12. The Bible says, walay kaluwasan diha ni bisan kinsa nga lain kay walay lain nga ngalan nga ilalom sa langit nga gihatag sa mga tao diin pinaagi niini kita kinahanglang maluwas. Walay lain kaluwasan diha ni bisan kinsa nga lain. Kinsa man na? Only Jesus Christ. That's why atong ibutang sa itong kasing-kasing unahuna kining atong kahadlok diha niya.
Kay siya rin hukom na to. Kung dili ta mo to diya sa iyang gulong. Number 2, ano mahadlok ta sa Ginoo? Because aron dili ta malaglag. Kay kini kinabuhian na to, no? Kung dili ta mo to sa Ginoo, dili ato ibaliwala ang iyang mensahe, malaglag kita. Asam ta malaglag dito sa imperno nga way pagkapalong. Atong basahon ng John chapter 3. John chapter 3 verse number 15 and 16. Aron si bisan kinsa nga nagato diha kaniya dili malaglag apan adunay kinabuhing dayon. Kay ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga siya mihatag sa iyang bugtong ipakataong anak aron si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya dili malaglag apan adunay kinabuhing walay katapusan. Ato kung hinumduman ug ato kung kahadlukan ng Ginoo nga ug dili gani ta mutuo diha sa iha malaglag kita. Mo na mahadlok kita sa tong kinabuhi kay kini kinabuhi ano? Mulangkob mong ni og eternidad. Human ini kinahanglan nga mutuo jud ka ug mahadlok jud ka labos na tanan sa atong Ginoo kay malaglag gid ka the moment dili ka mutuo diha kaniya. Ingon siya si bisan kinsa nga nagatuo kaniya dili malaglag. Notice the word dili malaglag. Kung tuo kaniya. Muna kahadluki gid ang Ginoo. Tuhuki gid siya aron dili ka malaglag ug makabaton kag kinabuhing dayon. Number 3, kinahanglan mahadlok ta sa Ginoo tungod kay naay andam nga bulahan nga paglaom ang Ginoo sa tuwa. Bulahan. In other words, bulahan ang tao nga laom sa Ginoo. Kaya again, ingon ang pulong sa Ginoo sa Tito 1:2. Tarawa. Awang Tito ha. Tito 1:2. Diha sa paglaom sa kinabuhi dayon nga ang Dios dili makahimo sa pagpamakak nagsaad sa wala pa ang kalibutan nagsugod. Okay, bulahan nga paglaom. Of course, bulahan ta kay kining paglaom nga naa nato karon kinabuhing dayon ni human sa kinabuhi naton diri sa kalibutan. Unya ang Ginoo ug unsay ang gisaad iya sa nagtumanon kay Ginoo dili man na siya sama og tawo musaad ug sa dihang niabot na mapakyas sa gyapon. Number 1 ang anisaad ang Ginoo. So dili nato na siya dapat ibaliwala, dapat tagaan na nato dakong pagtagad nga kinahanglan mahadlok kita sa Ginoo tungod kay kining butang nga naisulat diri sa Biblia musugot ang tawag madili may matinuod ni. Okay, bulahan na paglaom karawang Tito 2:13. Nga nagapaabot ni anang bulahan nga paglaom ug sa mahimayaon nga pagpakita sa dakong Dios ug ang atong manluluwas nga si Hesukristo. Dako nga Dios ug walay laing manluluwas ang atong Ginoo nga si Hesukristo. So dapat atong hinumduman tulo ka butang ha. Siya ato ang manluluwas. Ikaduha, aron dili ta malaglag. Ikatulo, bulahan nga paglaom. Mao na dagaan atong dakong kahadlok ang Ginoo sa atong kinabuhi. Always remember, the fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the Holy is understanding. Fear of the Lord, kahadloki ang Ginoo kay siya tag-iya ning tanan. Kinabuhi nato diri sa kalibutan, walay nasayod kanu sa takwaon sa Ginoo. Luyunin ning kinabuhi langit o imperno ang Ginoo sa nagtubod niya na. Walay laing dalan kamatuoran og kinabuhi na alamang na ni Kristo Jesus. Dawata siya aron makabaton ka niya ng kinabuhing dayon. Kanang kinabuhing dayon nga yung isaad hangtod na sa walay katapusan. In other words, everlasting life. Sumaw na nga, kinahanglan din mo siyang kahadlukan. Kaya usanin ning madlawa, maging face to face giga diha sa Ginoo. Igatubang giga diha sa Ginoo. Fear the Lord. Luki siya. Dawata siya. Kaya sa imong kasing-kasing, na I can guarantee, God will bring you to heaven. Daghang salamat. O ngayong adlaw na itong tanan, and I hope na naamoy makuha nga pagtulungan ng madlawa. Daghang salamat ug ang Dios magapanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan
Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.